Unang update nato karong semanahuna, maong paghatag sa City Government of Tagbilaran ug isa ka Honda CRF250 sa atoang kapulisan dinhi sa Dakbayan sa Tagbilaran. Ang motor gi-receive sa atoang Chief of Police si Police Lieutenant Colonel Mary Crystal Peralta ug kani magamit kayo sa ilang mga operations. Ug naapod na yung mga maayong balita para sa ato ang mga business owners dinhi sa Dakbayan sa Tagbilaran. Maminaw ta ni Konsehal Joseph Jojo Bompat nga maoy author sa pag-approve sa ordinansa sa 14 sanggunian panglungsod. Kini yung ubos nga igsuon si Konsehal Jojo Bompat. Naay maayong balita sa atong mga kaigsuonan nga nagnegosyo diri sa atong syudad. Natay gipasa nga ordinansa nga atong imove ang atong mga business permits from March 23 until May 15 for the first quarter. Dili lang kay kana kundi ato pag yung gi-waive ang mga interest, penalties and surcharges sa first quarter. Hinaot nga dili ninyo sayangan ang higayon. Dapat yun ta magmatgon, magtinabangay ta, always wear your face shield and face mask. So, daghang salamat. Og isa pod sa mga proyekto nato dinhi sa atoang siyudad sa Tagbilaran maong pagpasiga nato sa atoang mga modern street lights dinhi sa atoang siyudad sa Tagbilaran. Tanawon nato ang H Zamora Street or Lanao ug ato ipakita kung unsa nakahayag dito kuyog nato sa lighting ceremony si First Lady Jane Yap ug si Engineer Francisco Filito. Pag-congratulate na to sa Yamaha showroom nga ni-open dito sa Municipality of Dawis. Pag-congratulate na to ni Attorney Warren Yap, Attorney Renly Yap. Ugkuyog po na to sa ribbon cutting ang ato ang LMP Press, Miriam Sumailo. At ipakita kung unsa yung hitabo sa Yamaha showroom. Permanente lang gyapon ang atong pagsuporta sa atong mga atleta dinhi sa Dakbayan sa Tagbilaran ug bisa na ata sa pandemya naagyapon ang mga virtual nga competition. Congratulations sa 20 ka athletes gikan sa SSKI JKS sa Tagbilaran City Karate Do Team. Yawarda nato sila gikan sa City Government of Tagbilaran og cheque nga worth 8,000 pesos sa mga gold medalist, 7,000 pesos sa silver medalist ug 6,000 pesos sa mga bronze medalist. Isip incentives nila sa pagkadaog nila and paghatag pod og garbo sa Dakbayan sa Tagbilaran. Nakadaog sila sa RSF Online E-Kata Tournament ug sa Luzon Visayas Mindanao International Friendship Game E-Kata Tournament nga gi-held last January o February. Ug pagpasalamat nato sa Rotaract sa Tagbilaran City nga ni-donate og ningtabang sa atoang siyudad sa Tagbilaran. Nindonate sila og tulo ka mga swab panels ug i-turnover pod sa atong siyudad gikan sa Rotaract Club of Tagbilaran nga idugang ni sila sa swabbing and contact tracing station nato dito sa Barangay Poblasyon 2. Daghan kayong salamat sa kanunay nga suporta gikan sa atong civic organizations. Ug pagpasalamat nato sa tanan mga Tagbilaranos nga ningsanong sa mando sa gobyerno nga dili sa ta mag-celebrate sa fiesta nga mangibitar ug mga dili membro sa ato ang mga households. Pasalamat nato sa mga frontliners, ato ang mga kapulisan, sa ato ang mga tanods, sa ato ang mga alerts, sa ato ang city traffic management team, sa mga volunteers, ato ang mga kapitan, na successful kayo ang pagsarado nato sa mga borders. Daghan kayong salamat TNT ug Smart sa pag-sponsor sa atong mga saulog online virtual activities. Congratulations sa atong mga talents nga ning perform sa atong mga online virtual saulog activities. Daghan kayo mug napalipay nga mga Tagbilaranons nga sa ilang kamingaw wala ta kaselebrar sa pista pero nakita nila nga nindot kayo inyong mga performance. Daghan-daghan kayo salamat dili lang mga Tagbilaranons ang nakakita kundi daghan kaayo sa tibuok kalibutan. Congratulations sa atong mga winners sa Festival King and Queen. Congratulations pod sa tanang mga barangay nga ning actively participate sa atoang saulog activities sa Sikaw Office and Sikaw Head Sir Alexis Cadilinha. Congratulations niyong tanan, job well done. Ug mabuhi ang tanang mga Tagbilaranon. Asenso pa more, Tagbilaran. Viva, Señor San Jose!